Kamatikdan na sab ang pagdagsa sa mga lumad nga nagapangayo og pinaskuhan sa kadalanan sa Davao City. Busa nakigalayon na ang City Social Welfare and Development Office sa ubang LGU aron paulion ang maong mga lumad ug mahatagan og pahalipay. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, sumala sa CSWDO sagad sa mga lumad nga nagapangayo og pinaskuhan sa kadalanan gikan sa Talaingod ug Kapalong, Davao del Norte ug ubang lugar sa Bukidnon. Halos wala na yung mga lumad nga residente sa Davao City ang nagapanlimo sa kadalanan tungod ang pahalipay ug pinaskuhan ginadala sa LGU sa ilang tagsa-tag sa kakomunidad. Busa nakigkoordinar na ang buhatan sa pipila ka LGU gawa sa Davao aron mapauli ang mga lumad ug mahatagan og pahalipay aron dili na sila mangayo sa mga kadalanan sa syudad nga posibleng mudala og risgo sa ilang kinabuhi. Makikalayon sab ang CSWDO sa kapulisan alang sa pag-rescue sa mga lumad nga padayon nagapangayo sa kadalanan. Gihangyo usab ang katawhan nga dili mohatag sa mga nagapanlimos o nagapangayo o pinaskuhan sa kadalanan aron dili na sila mainganyo sa mga aktibidad ug dili makompromiso ang ilang kaluwasan.